Sa ngalan sa Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Nakahiusa kita karon sa Berlin, Nuestra Señora del Triunfo. Mahal nga Berlin, sa kuta kami tabangi panaligdig, ni paghanduraw sa usa kanabang nga simbahan, kan santo mo maugayod ang pagbalaan. Nagkahiusa kita ning higayuna, Virgin Maria nagamuma. Mahal nga Virgin, agakan dalhang tanan sa kaluwasan, ning paghanduraw sa usa kanabag-o nga simbahan, kay santo mong maugayod ang pagbalaan. Tungod sa timaan Santa Cruz sa among mga kaaway, babayon mo kami ng Diyos namo sa ngalan sa Amahan, sa Anak, Espiritu Santo. Amen. Ito ako sa Diyos ng anak makagawang sa tanan, magbubuhat sa langit o sa yuta. Ito ako siyang anak kabugtong si Jesucristo Ginoo nato. Gipanampun siya sa lalang sa Espiritu Santo, natawag ika ni Maria nga ulay, gantos sugod ni Poncio Pilato, gilansan sa krus, namatay gilubong. Miadto siya nga matay, sa katulo ka adlaw na banaw siya. Isa ka sa langit nagalingkod sa tuo sa Dios, nga mahal makagawam sa tanan. Ang pagkalito mo balik siya ron paghukom sa mga buwig sa mga minatay. Ito ako sa Espiritu Santo, santo sa katoliko nga simbahan. Sa panagambit sa mga santos, sa kasayloan sa mga sala, sa pagkabanaw sa lawas, kinabuhing ulay katapusan. Amen. Amahan namo nga naa sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namin imong gingharian, matuman imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalan namo sa matagan daya, tagalan mo kanang loob, sa selo kami sa mga sala. Ingon ka ba sa ilo kami sa naksala, anang piniling kami tugyan sa panulay, dinuwala sa miskatan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga ses. Santa Maria, Ina sa Diyos, sigapong kaming kasat, sa oras sa kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga ses. Santa Maria, Ina sa Diyos, sigapong kami makasala, karon sa oras sa among kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, sigapong kami makasala, karon sa oras sa among kamatayan. Himaya sa Amahan, Anak, Espiritu Santo. Maingon sinugdan karang sigyapon sa mga katuligan nga may katapusan. Ihalad nato ang mga misteryo sa kasakit. Ipahinungod nato agi pagdayeg pasalamat sa atong Ginoo. Sa daghang mga grasya o panalangin niyang gibubo ka nato nining adlaw. Ug atong pangayoon kaniya ang kapasayloan sa atong mga sala. Pangayoon usab nato ngayong ibubo ang iyang dugang madagayang nga grasya ug mga panalangin. Ug ato usab maihalad aron iya kitang panalipdan niya ang tibuok kalibutan, ang atong nasud sa Pilipinas, ang atong parokya ni Senyor Santo Niño sa Clarin,
ang atong katilingban sa panaydjot sa inahan sa kanunayng panabang, ang atong tibuok pamilya, nga panalipdan kita niya batok sa COVID-19. Ug ibubo niya ang iyang mga panalangin. Panalanginan niya ang atong mga gitinguha, mga pangandoy, mga plano, alang sa atong tibuok pamilya. Uban sa atong mga anak, sa tibok na tong pamilya ni Jeremias, uban sa atong mga anak ni Jeremy Kent, Jimar Kim, John Kenneth, Jun Kairos, Julian Carmel, ug Jude Kyle. Uban sa tibuok pamilya namo sa mga Lajun, Waniko, Pakatan, Sumalpong, Miurada, Maalam, Quaresma, Dukong. Ug ang usab nga giapil ang mga tawo nga nagpaambit sa ilang mga grasya dinhi kanamo, inaut nga imusab silang panalanginan ug bubuan sa dugang pangdagang grasya ug panalangin Ginoo. Ug ubanan nimo ang among mga paningkamot sa matag adlaw diha sa tagstag sa mga trabaho. Ihalad namo kining tanan kanimo Ginoo, kay wala gid mi mahimo kung wala ka. Busa amo kining pangayoon sa ngalan ni Hesukristo, buhi ug hari sa kanunay, uban ka namo, uban sa pangaliya sa among mahal nga inahan Birhen Maria, sa among santos nga amahan Senior San Jose, uban sa among patron Senior Santo Niño, uban sa mga santos namo nga debosyon, tabangi mi ninyo, iampo ninyo kami. San Judas Tadeo, San Miguel Arcangel, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, Saint John Baptist de la Salle, San Francisco de Assisi, San Vicente, San Roque, San Isidro Labrador, San Nicolas, San Mateo, San Agustin, San Antonio de Padua, San Antonio Claret, San Martin de Porres, uban sa tanang mga angheles, mga santos, mga kalagtanan sa langit, tabangi mi ninyo, maluoy mo namo, iampo sab ninyo kami. Ang unang misteryo sa kasakit, ang puta atong Ginoo sa kanaman sa Gitsemani. Uman namon na sa langit pagdaygon mangalan mabot ka namon ang gingarian matuman pagbuot din ni Siuta mayon sa langit. ang kalanam sa matag adlaw yata ganampo adlaw sa saylo kami sa mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa kasala kanamo. Dili kami tuyas manilay ng alos sa sisidatan. Magimaya ka Maria na puno sa presya ang Ginoo muna kanimo. Blaan ka sa mga bayan tanan, blaan ang bunga, siyan mo na si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, iampun kami kasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Magimaya ka Maria na puno sa presya ang Ginoo muna kanimo. Blaan ka sa mga bayan tanan, blaan ang bunga, siyan mo na si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, iampun kami kasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Magimaya ka Maria na puno sa presya ang Ginoo muna kanimo. Blaan ka sa mga bayan tanan, blaan ang bunga, siyan mo na si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, iampun kami makasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Magimaya ka Maria na puno sa presya ang Ginoo muna kanimo. Blaan ka sa mga bayan tanan, blaan ang bunga, siyan mo na si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, iampun kami makasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Magimaya ka Maria na puno sa presya ang Ginoo muna kanimo. Blaan ka sa mga bayan tanan, blaan ang bunga, siyan mo na si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, iampun kami makasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Magimaya ka Maria na puno sa grasya ang Ginoo muna kanimo. Blaan ka sa mga bayan tanan, blaan ang bunga, siyan mo na si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, iampun kami makasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Magimaya ka Maria na puno sa grasya ang Ginoo muna kanimo. Blaan ka sa mga bayan tanan, blaan ang bunga, siyan mo na si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, iampun kami makasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Amen. Magimaya ka Maria na puno sa grasya ang Ginoo muna kanimo. Blaan ka sa mga bayan tanan, blaan ang bunga, siyan mo na si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, iampun kami makasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Amen. Magimaya ka Maria na puno sa grasya ang Ginoo muna kanimo. Blaan ka sa mga bayan tanan, blaan ang bunga, siyan mo na si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, iampun kami makasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Amen. Magimaya ka Maria na puno sa grasya ang Ginoo muna kanimo. Blaan ka sa mga bayan tanan, blaan ang bunga, siyan mo na si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, iampun kami makasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Amen. Namaya samahan sa anak sa Espiritu Santo. Mayroon sinugdan karon sa gihapon sa mga katuigan ng walay katapusan. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala, luwas sa kami sa kalalis sa impyerno, nadaan tanang kalag sa purgatorio ngadto sa langit, labi na katong kinanglan kay sa kaluoy panamo. Ang ikaduhang nga misteryo sa kasakit, ang paggaid ug paghampak sa atong
manunubos. Amahan namo nga naa sa langit, pagdaygon ng ngalan, wabot ka namin gigarian, pagtuman ng pagbuot, inisita may sa langit. Ang kanunong sa pagdalawiya, tagkanamo karlaw, sa lawa kami sa among mga sala. Imunggap sa ilo kami sa kasala ka namo, ganun kami itigihan sa kunan, inunulos kami sa ilo ka namin. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang ginawa na kanimo. Bulahan ka sa mga bayi nga tanan, bulahan ang bungas diyan mo si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, siya kung kami nagkasala, para sa oras sa aming kamatayan. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang ginawa na kanimo. Bulahan ka sa mga bayi nga tanan, bulahan ang bungas diyan mo si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, siya kung kami nagkasala, para sa oras sa aming kamatayan. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang ginawa na kanimo. Bulahan ka sa mga bayi nga tanan, bulahan ang bungas diyan mo si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, siya kung kami nagkasala, para sa oras sa aming kamatayan. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang ginawa na kanimo. Bulahan ka sa mga bayi nga tanan, bulahan ang bungas diyan mo si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, siya kung kami nagkasala, para sa oras sa aming kamatayan. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang ginawa na kanimo. Bulahan ka sa mga bayi nga tanan, bulahan ang bungas diyan mo si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, siya kung kami nagkasala, para sa oras sa aming kamatayan. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang ginawa na kanimo. Bulahan ka sa mga bayi nga tanan, bulahan ang bungas diyan mo si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, siya kung kami nagkasala, para sa oras sa aming kamatayan. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang ginawa na kanimo. Bulahan ka sa mga bayi nga tanan, bulahan ang bungas diyan mo si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, siya kung kami nagkasala, para sa oras sa aming kamatayan. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang ginawa na kanimo. Bulahan ka sa mga bayi nga tanan, bulahan ang bungas diyan mo si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, siya kung kami nagkasala, para sa oras sa aming kamatayan. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang ginawa na kanimo. Bulahan ka sa mga bayi nga tanan, bulahan ang bungas diyan mo si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, siya kung kami nagkasala, para sa oras sa aming kamatayan. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang ginawa na kanimo. Bulahan ka sa mga bayi nga tanan, bulahan ang bungas diyan mo si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, siya kung kami nagkasala, para sa oras sa aming kamatayan. Amen. Himaya samahan sa anak sa Espiritu Santo. Minastindan sa gihapon sa matayigan na walay katapusan. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalay sa impyerno, dadang tanang kalag sa purgatorio ngadto sa langit, dali na kami naginanglag kay sa kaluoy panaba. Ang ikatulong nga misteryo sa kasakit, ang pagpurong-purong sa atong Ginoo sa purong-purong nga tunokod. Nasa langit pagdaygon ng mga ngalan ni mabot ka namin ginarian. Matungan namin pagbuot din sa iyo ta namin sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, yatag ka namo karong adlaw, pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa kasala kanamo, dili mo kami tugyan sa panulayan mo, alwa sa kami sa kadautan. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, bulahan ang bungas tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, bulahan ang bungas tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, bulahan ang bungas tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, bulahan ang bungas tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, bulahan ang bungas tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, bulahan ang bungas tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo.
Bulahan ka sa babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Inaan sa Diyos, iampo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Inaan sa Diyos, iampo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Inaan sa Diyos, iampo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, iampo kami Makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Himaya samahan sa anak sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon sa gihapon sa mga katuigan, mulay katapusan. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, dadaang tanang kalag sa purgatorio ngadto sa langit, labi na kung nagkinahanglan kaayo sa imong kaluoy ug panahon. Adlaw, adlaw, kang Maria, ang pagdaig kantahon ta, uban sa Arkanghel Gabriel, abi maghimaya ka, inahan sa manunubos, puno ka sa grasya, kami dinhi o luwasa sa kadautan sa sala, hingpit man ang imong gugma, kang Jesus nga Diyos ta, ug tudloi ang katawhan sa katab-is ning gugma, inahan sa manunubos, puno ka sa grasya, kami dinhi o luwasa sa kadautan sa sala. Ay kapat ang misteryo sa kasakit, ang pagpasan sa krus sa atong Ginoo. Mahal mo nga na sa langit, pagdaigo ng iyong ngalan, mabot ka namin gigarian, ng tumali kong pagbuhat, inisyo tabaygon sa langit. Ang kanan namo sa mga tagadlaw, iyati ka namo kurang lawa, pasilo kami sa among mga sala. Ingon nagapasaylo kami sa nakasala ka namo, dilim kami tugyan sa panalay, hinunalo sa kami sa rata. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang ginawa na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bungas tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, igapong kami magkasala, karon sa oras ang kamatayan. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang ginawa na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bungas tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, igapong kami magkasala, karon sa oras ang aming kamatayan. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang ginawa na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bungas tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, igapong kami magkasala, karon sa oras ang kamatayan. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang ginawa na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bungas sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, igapong kami magkasala, karon sa oras ang kamatayan. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang ginawa na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bungas tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, igapong kami magkasala, karon sa oras ang aming kamatayan. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang ginawa na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bungas tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, igapong kami magkasala, karon sa oras ang aming kamatayan. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang ginawa na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bungas tiyan mo si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, igampong kami makasala, karon sa oras ng kamatayan. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo, bulaan ka sa mga bayi nga tanan, bulaan ang bungas tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, igampong kami makasala, karon sa oras ng kamatayan. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo, bulaan ka sa mga bayi nga tanan, bulaan ang bungas tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, igampong kami makasala, karon sa oras ng kamatayan. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo, bulaan ka sa mga bayi nga tanan, bulaan ang bungas tiyan mo si Jesus. Maya, Santa Maria, Ina ng Diyos, igampong kami makasala, karon sa oras ng kamatayan. Imaya, samahan sa anak sa Espiritu Santo. Ngayon sa sinugdan ka sa hiyapon sa mga katiwigan ng wali katapusan. O Isus ko, pasayloa kami sa among mga sala, luwas sa kami sa alay sa impyerno. Dalang tanang kalag sa purgatorio ngadto sa langit, labi na katunay kinahanglan kay sa kaluoy panabang. Ang kalimang misteryo sa kasakit, ang panglansang pagkamatay sa krus sa atong Ginoo. Amahan mo nga manaka sa langit, pagdayon ng mga ngalan, mabot ka ng gingharian, matuman mong pagbuot din sa iyo, maingon sa langit. Ang kalano na mo sa matag adlaw, ihatag ka na mo kang adlaw, pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa nakasala ka na mo, dili mo kami itugyan sa panulay, mo alwas sa kami sa kadautan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo, bulahan ikaw sa mga bayi nga tanan, ublahan ang bunga sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo, bulahan ikaw sa mga bayi nga tanan, ublahan ang bunga sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo, bulahan ka sa mga bayi nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo, bulahan ka sa mga bayi nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo, bulahan ikaw sa mga bayi nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo, bulahan ka sa mga bayi nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo, bulahan ka sa mga bayi nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo, bulahan ikaw sa mga bayi nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo, bulahan ikaw sa mga bayi nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo, bulahan ikaw sa mga bayi nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Maghimaya, samahan sa anak sa Espiritu Santo. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo, bulahan ikaw sa mga bayi nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Maya, samahan sa anak sa Espiritu Santo. Nego sinugdan, karon sa yapon sa mga katuligan ng wala katapusan. O Isus ko, pasayloa kami sa mga sala, luwas sa kami sa kalaro sa impyerno. Dalaan ka ng kulag sa purgatorio at sa langit, labi na ka na ginanglan tayo sa magaling panabang. Natapos na ang mga misteryo, nagihalad ug gidaig kanimo, Senyora, sa ukom maoy nawata, bisan masalay pun kami aniya, walay lain sang tituling kinabuhi,
hangtod sa gihapon. Walay laing sang pitunin kinabuhi. Ikaw ra gayud, rayna nga putli. Hinaut unta, imong kaluyan. Karon ug hangtod sa gihapon. Paghimaya ka rayna, inahan sa kaluoy, kinabuhi kinatag-is, ikaw ang gilauman mo. Maghimaya ka, nagasakit kami kanimo, nga mahilingin lang anang Eva. Nagpamukaw kami, nagasubukan, nagahilak, dinigwalog sa maluhaan. Dan among magalampoy, hindi mo kanamo kanitong mga matang maluluyon. Tapos sa among kinabuhi dili, pakita ka namo ang bulahan ng bunga sa tiyan mo si Jesus. Umago, umaluyon, matagis na Birhen Maria. Yan po kami santay ng sa Diyos. Aron mahimo kaming tapos sa ni Kristo. Kita niya sa mga biring Ginoo. Kaluhi kami. Kristo. Kaluhi kami. Ginoo. Kaluhi kami. Kristo. Dungga kami. Kristo. Pamatia kami. Diyos samahan sa langit. Kaluhi kami. Diyos anak ng lubos kalibutan. Kaluhi kami. Diyos Espiritu Santo. Kaluhi kami. Santa Trinidad Diyos nga usa. Kaluhi kami. Santa Maria. Igaapo mo kami. Santa Inahan sa Diyos. Igaapo mo kami. Santa Birhen sa mga Birhen. Igaapo mo kami. Inahan ni Kristo. Igaapo mo kami. Inahan sa grasya sa Diyos. Igaapo mo kami. Inahan ni Putli. Igaapo mo kami. Inahan nga walay labti. Igaapo mo kami. Inahan nga sala walang buli. Igaapo mo kami. Inahan nga buutan. Igaapo mo kami. Inahan nga tapos daigol. Igaapo mo kami. Inahan sa kanunay panabang. Igaapo mo kami. Inahan sa mabubuhat. Igaapo mo kami. Inahan sa maluluwas. Igaapo mo kami. Inahan sa manunubos. Igaapo mo kami. Beren nga sa kalamulayngon. Igaapo mo kami. Beren gitahod namo. Igaapo mo kami. Beren ka sa irganan gamit. Igaapo mo kami. Beren nga gamhanan. Igaapo mo kami. Beren nga luluyon. Igaapo mo kami. Beren nga tuhon. Igaapo mo kami. Saramin sa katarungan. Igaapo mo kami. Ikuranan sa kinagman. Igaapo mo kami. Inundan sa mga kalipay. Igaapo mo kami. Kalis sa espirituhanon. Igaapo mo kami. Kalis palungganan. Igaapo mo kami. Ulo kong kalis paghalay. Igaapo mo kami. Rosang bilumtukip. Igaapo mo kami. Natawan ni David. Igaapo mo kami. Natawan ni Garing. Igaapo mo kami. Balayang bulawad. Igaapo mo kami. Arga sa kasabutan. Igaapo mo kami. Ingaan sa langit. Igaapo mo kami. Bitoon sa kabuntagon. Igaapo mo kami. Kayuan sa masakiton. Igaapo mo kami. Nang panan sa mga kasasala. Igaapo mo kami. Maglipay sa mga nagsubo. Igaapo mo kami. Inabang sa mga Kristyanos. Igaapo mo kami. Rayna sa mga Ngires. Igaapo mo kami. Rayna sa mga Paterika. Igaapo mo kami. Rayna sa mga Propeta. Igaapo mo kami. Rayna sa mga Apostoles. Igaapo mo kami. Rayna sa mga Martires. Igaapo mo kami. Rayna sa mga Bisura. Igaapo mo kami. Rayna sa mga Birhen. Igaapo mo kami. Rayna sa mga Santos. Igaapo mo kami. Rayna gipanangton nga ray sa lang pandulungan. Igaapo mo kami. Rayna gipanangton sa langit. Igaapo mo kami. Rayna Santos yamot na Rosario. Igaapo mo kami. Rayna sa pamilya. Igaapo mo kami. Rayna sa kalina. Igaapo mo kami. Idoro sa Diyos ang mawagtang sumasalas kalibutan. Pasayloa kami Ginoo, kaya ako nakasala. Idoro sa Diyos ang mawagtang sumasalas kalibutan. Dugga kami Ginoo, igon ng mga anak sa Diyos. Idoro sa Diyos ang mawagtang sumasalas kalibutan. Kaluhi kami Ginoo. Iyan po kami santay lang sa Diyos. Aron mahimo kami tapos sa mga saad ni Kristo. Magampo ito. O Diyos, kat sa anak na bugtong, namatay, na banaw pag-usap. Nang kailangan alang ka namo sa mga gantis, kunay kinabuhi. Inaagi sa iyang kinabuhi, kamatayo ng pagkabanaw. Inaagi sa mga misteryo, dili santo sa iyamot na rosaryo. Sa mahal nga Birhen Maria, nang maawat namong madawat ang ilang ginasaan. Tungod sa mga Kristo, among Ginoo. Amen. Pag-ampo sa panalipod. Sa ngalan sa Mahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Ginoong Hesus, naghangyo ako kanimo sa pagpanalipod sa akong pamilya, sa tibok na mong pamilya ni Jeremias, uban sa among mga anak, si Jeremy Ken, si Marken, John Kenneth, John Kairos, Juliet Carmel, ug John Kyle. Uban sa tibok na mong pamilya sa mga Ladyon, Waniko, Pakatan, Sumalpo, Mirada, Maalam, Quaresma, Dokor.
gikan sa mga kasakitan, gikan sa tanang mga sakit, ug gikan sa mga katalagman ug aksidente. Kung may usaman kanamo nga gitunglo, gidaot ug ipanghimaraot, akong ideklara kining maong mga tunglo, pagpangdaot ug pagpanghimaraot. Dili mo ipinto, mawad-an ug bili sa ngalan ni Jesucristo. Kung adunay si bisan kinsang daotang espiritu nga gipadala batok kanamo, ibanduan ko kamo sa pagbiya kanamo sa ngalan ni Jesucristo ug ipadala ko kamo ngadto kang Hesus. Aron siya ang mupahamtang kaninyo subay sa iyang kabubuton. Karon Ginoo, naghangyo ako kanimo nga ipadala mo ang imong balaang mga anghel sa pagbantay o pagpanalipod kanamong tanan. Amen. Ginoong Hesus, hugasi ako pinaagi sa imong mililhong dugo, sukad sa tumoy sa akong buhok, hangtod sa lapalapas sa akong matil. Hinloy ako Ginoo gikan sa tanang epekto o hinungdan sa akong mga sala. Kuhaa gikan kanako ang tanang sakit sa kalag ug lawas nga tinubdan sa akong mga sala. Diyos, among Amahan, sa ngalan ni Jesus ug sa gahom sa Espiritu Santo, ipadagayday ang imong makaalim nga ugma, sukad sa akong kasing-kasing huna-huna, hangtod sa akong mga pagbati, igpabati sa tibuok kong lawas. Puna ako sa imong kahayag, kalipay, kadait, paghigugma, kusog, kapiskay sa espiritu, kalag ug lawas, kauswag ug kalapusan. Ipaluwas diri kanako ang imong mga gasa ug karisma, aron ako makakita sa imong mga panan-awon ug makadungog sa imong mga pagdaig. Itanong sa akong kasing-kasing ang imong pulong diha sa Biblia, diha sa kinabuhi ni Jesucristo, ug diha sa pagsaksi sa imong simbahan, Ginoo, nga ako pahimong imong sandurot nga higala. Ayaw pakyasa ang akong mga pag-ampo. Isalig, ihalad ko kanimo, tibuok kong kaugalingon, ang tanan kong mga kantangan ug mga katigayunan ug tanan kong binuhatan, pinaagi sa putling kasing-kasing ni Maria Santisima ug diha sa Santos Iamot nga kasing-kasing ni Jesus. Aron ako magsaksi alang sa imong mahimayaong ugma, ayuha ang tanan kong balatian ug sakit, ibubo ang imong mga panalangin, ug ayaw pakyasa ang pagtubag sa akong mga panginahanglan. Amen. Salamat, Ginoong Diyos, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Kay masaliton akong nagtuo nga ako nagnaangkon ang akong ipangayo ang kaaliman, ang espirituhanon, pagkalagton, pag-awaston. Ingon man ang kaaliman sa pag-inunuliya, ug agtubag ug kasulbaran sa akong mga suliran. Ngayon gayon ikaw sa akong pagdaig ug paghimaya. Amen. Ikaw ang Diyos, nagdaig kami kanimo. Ikaw ang Ginoo, nagsangyaw kami kanimo. Ikaw ang walay katapusang Amahan, ang tanang kabuhatan. Nagsimba kanimo. Tanang mga kirubin o mga serapinis, nag-awit sa layunong na pagdaig. Santos, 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 Ginoo, Diyos sa gahong himaya. Langit o yuta na puno sa imong himaya. Ang may maya o kalagupan sa mga apostolis, nagdaig kanimo. Halag doon yung panagsalulog sa mga propeta, nagdaig kanimo. Ang nagsuot sa maputing tag-as kasapot sa mga martyrs, nagdaig kanimo. Tibuo kalibutan ang Santa Iglesia ng Sangyamon. Amahan sa katingalahan ug walay gapos, imong tinuod ug bugtong anak, tapos sa tanang pagsimba ug agbala ang Espiritu, tigpataliwala ug iya. Ikaw, Kristo, ang hari sa himaya,
ang walay kinutubang anak sa amahan, sa dihang nahimo kang tao, aron paghatag kanamo kagawasan, wala nimo tamaya ang taguangkat sa birhen. Imong gibuntog ang kalala sa kamatayon, giablihan ang giharian sa langit sa tanang mga matuon. Naglingkod ka sa tuong kamot sa mahal, sa himaya. Nagtuo kami na ikaw mubalik pag-usab, aron paghukom ka namo. Alik na, Ginoo, kung tabangi ang imong katawhan, ug ipalit mo sa presyo sa imong kaugalingong bililhog dugo. Ug dada kami uban sa imong mga santos, ngadto sa ulay katapusang himaya. Amen. San Miguel, Arkanghel, tabangi kami sa pagubatan. Naliglig kami batok sa mapanlig mo pagsulay sa iyo. Mapausanon kami naghangyo kanimo. O prinsipe sa mga kasundaluhan sa langit, na pinaagi sa gawang sa Diyos, imulibadlo sa impyerno sa Satanas, uban siya daw tamang espiritu na naglibot-libot sa kalimutan, aron mabukan sa kalakalang. Amen. Ihala dato sa kabadabo, sa kabagibay ka Maria, sa kabagibay sa mahal, painawod dato sa itong patron, ang atong Senior Santo Niño, ang Batang Jesus, ang Diyos dato sa kaluoy, na sa kanunay, malias siya, mag-ubad ka na to. Kaluyan unta kita niya, padalimdan kita, batok sa COVID-19, batok sa mga kasakitan, batok sa mga pagsulay. Ipalayo kami Ginoo sa mga kadautan. Uban sa balaan nga banay ni Jesus Maria Jose, sa balaan niya Santissima Trinidad, ang Diyos Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Nasa kanunay malian sila magpataliwala dinhi kanato, pupuyo dinhi kanato. Mahatag kanatong kusog kabas kung kapis kay sa atong mga paglawas. Nabinang sa atong tibuok pamilya. Amahan mo na sa langit, pagdaigon imong ngalan, maabot ka namin yung gihirian, matuman imong pagbuot din siyo, tawag yung sa langit. Ang kalan namo sa matagad daw, yatag ka namo kanilap, sa iyo kami sa mga sala. Ingon nagabasaylo kami sa naksala ka namo, dilim kami tugyan sa panulayin, nunalo sa kami sa kalatan. Pagimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ginawa na kanimo, bulahan ka sa babaeng tanan, bulahan ang bungas, tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Anak sa Diyos, igampong kami kasala, aron sa oras ang kamatayan. Maya, samahan, Anak, Espiritu Santo. Maingon sinugdan karon sa gihapon sa mga katigan, mga katapusan. Ihala na to sa kabanamo, sa kabagibay ka Maria, o sa kaibay, samahan, kainugod na to. Sa atong mga santos nga debosyon, yung tabangan ta nila, nano nila nga itong mga pangaliw po, ato sa labi mga gahog nga Diyos. Tabangi bininyo, maluoy mo na mo, San Judas Tadeo, San Miguel Arcangel, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, San Jean Baptiste de la Salle, San Francisco de Assisi, San Vicente, San Roque, San Isidro Labrador, San Nicolas, San Mateo, San Agustin, San Antonio de Padua, San Antonio Claret, San Martin de Porres, umat sa tanang mga angeles, mga santos, mga kalagtanan sa langit, maluoy mo na mo, tabangin mininyo, iampo ninyo kami. Ang mahadamo nga sa langit, pagdaigon imong ngalan. Maabot ka namin mong giharian, matuman imong pagbuot din sa yuta, maingon sa langit. Ang kalan namo sa matagad daw, yatag ka namo kanilap, sa iyo kami sa mga sala. Mga nagapasaylo kami sa naksala ka namo, dilim kami tugyan sa panulay, hinunalo sa kami sa kanatanan. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang ginawa na kanimo, bulahan ka sa mga bayi nga tanan, bulahan ang bungas, tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, iampong kami kasala, aron sa oras ang kamatayan. Himaya, samahan, Anak, Espiritu Santo. Maingon sinugdan karon sa gihapon sa mga katuigan, walay katapusan. Ihala na to sa kamana mo, tulo ka maghimay ka Maria, sa kaymay sa mahal. Kaya naman natos itong mahal na Birhen Maria, itong enhance ka na yung panabang. Birhen sa Kuta, Birhen sa Lourdes, Birhen sa Immaculada Concepcion, Birhen sa Fatima, Birhen sa Santos Iamot nga Rosario, Birhen sa Vidalia Milagrosa, Birhen atong inahan, makatulog na lay, gunray na umanaw sa Swinstadt, Birhen sa Simala, Birhen sa Dolorosa, Birhen sa De La Paz, Birhen sa Candelaria, Birhen sa Rigla, Birhen sa Mediatrix, Birhen sa Guadalupe, mahal nga Birhen Maria, inahan sa Diyos, tabangi kami, ayaw kami pasagdi, maluoy ka na mo. Nadaang among mga pangaliw po ato sa imong bugtong anak, si Jesucristo ang among Ginoo, buhi ug hari sa kanunay, ubad ka namo.
Amahan namo nga naa sa langit, pagdaygon imong ngalan, moabot ka namo imong gingharian, matuman imong pagbuot dinhi sa yuta, mayon sa langit. Ang kanan namo sa matagal dayat, ang kanamo karon lawak, pasaylo kami sa mga sala. Ingon nagapasaylo kami sa nakasala ka namo, bilim kami itugyan sa panalay, nalas kami sa kudatan. Paghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo, bulahan ka sa mga bayi nga tanan, bulahan ang bungas ni Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, sigampong kaming kasal, karon sa oras ang kamatayon. Paghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo, bulahan ka sa mga bayi nga tanan, bulahan ang bungas ni Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, sigampong kaming kasal, karon sa oras ang kamatayon. Paghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo, bulahan ka sa mga bayi nga tanan, bulahan ang bungas ni Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, sigampong kaming kasal, karon sa oras ang kamatayon. Maya samahan, Anak, Espiritu Santo. Maingon sinugdan karon sa gihapon sa mga katuigan nga walay katapusan. Ihala na itong sa kamanamo sa magimay ka Maria sa kalimay samahan. Kaya naman na ito alang sa tanang mga kalag sa purgatorio. Sa mga kalag wala rin naghandog kanila. Labi na yun alang sa kalag ni Juanito, Elina, Ramona, Fortunato, Lolita, Lucino, Petronio, Alejandra, Artemio, Milanio, Pastor, Catalina, Angel Valerie, Crescencia, Rogelia, Miguela, Roman, Hermito, Alberto, Virgilio, Herodina, Agustin, Primitiva, Eusebio, Protasio, Josepa, Jose, Francisco, Bautista, Ricardo, Felix, Virginia, Nore, J. Aludia, Agustin, Arceli, Junicia, Brother Benildo Feliciano, Rogelio, Donata, Edith, Heredio, Norma, Jesus Dosado, ug sa tanang mga kalag, naghimo ka na mong kaayuhan sa buhi pa sila dinihis kalibutan, sa mga kalag na nabiktima sa COVID-19, pahulay nga dayon, ihatag mo kanila o Ginoo. Kaya walay pagpapalong mula ng kanila ng kusang tulad. Mga kalagatanan sa langit, tabangin ninyo, baluin mo na mo, iampo ninyo kami. Amahan na mo na sa langit, pagdaygon imong ngalan, maabot ka namin imong gingharian, matuman imong pagbuot dinhi sa yuta, mayon sa Ang langit. kanan namo sa matagad lawi, hatag ka namo karon daw, pasaylo kami sa mga sala. Ingon nagapasaylo kami sa nakasala, kanang dilim kami itugyan sa panalay, nanualos kami sa kudatan. Paghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ginawa na kanimo, bulahan ka sa mga bayi nga tanan, bulahan ang bungas ni Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, sigampong kaming kasala, karon sa oras ang kamatayon. Maya, samahan, Anak, Espiritu Santo. Maingon sinugdan karon sa gihapon sa mga katuigan nga walay katapusan. Ang mga kalag sa tanan nga matuuhon nga ngamatay, kahatagan unta o pahulay, nga dayon sa Diyos nga maluluyon. Amen. Maghimaya ka Ka Maria, Maria, Anak Ina sa Diyos nga mahal. Maghimaya ka Maria, Inahan sa Diyos nga anak. Maghimaya ka Maria, Esposa sa Espiritu Santo, Diyos nun sa pulayanan sa mahal nga Trinidad. Amen. Santo Diyos, Santo Puerti, Santo Immortalo, sa kami Ginoo sa mga kadautan nga tanan. Santo Diyos, Santo Puerti, Santo Immortalo, sa kami Ginoo sa mga kadautan nga tanan. Santo Diyos, Santo Puerti, Santo Immortalo, sa kami Ginoo sa mga kadautan nga tanan. Diyos ko akong Diyos, gikan sa pagbanag ako nagalagad sa imong ngalan. Alleluia, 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 Amen. Jesus. Tungod sa timbaan sa tapos sa aming mga kaaway, bawian mo kami Ginoong Diyos namo, sa ngalan samahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Mayong gabi. O Maria, Reina sa Pilipinas, panalig di kami sa mga katalagman. Aga ka kami ngadto sa maluluwas, si Kristo nga anak mo, ug ang among kaluwasan, ug panginawa kining among mga pag-ampo, nga gikan gayud sa kasing-kasing namo. Mga pagtuaw, panimbasog ug pangaliw po, duwasa kami sa dayong kasubo. O
Maria, Reyna sa Pilipinas, panalipli kami sa mga katalagman. Aga ka kami nganto sa manluluwas, si Kristo nga anak mo, ug ang among kaluwasan. Si Kristo nga anak mo, ug ang among kaluwasan. Sa ngalan sa Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Ngayong Ngayong gabi,